ang nihari karon sa kalibutan sa mga tao mauni ang gitawag og business oriented or business mindset people. Kana bang ang atong hunahuna murag negosyo? Naba mo anang hunahuna? Ano bang magkwinta ka na ba ni ginansya? Kung buhaton ko ni doon na ba'y kaayuhang mo abot? Gitawag nag business minded people. Lingiyay mong tupad inaon say negosyo nimo karon. Nya daghan kay rong gipanghimong mga negosyo na ay negosyo nga ginagmay, na say dinagko, na asay yung face to face, na asay online. Nya naay tinarong na asay binuang negosyo. Basta gusto kitang naiginansya. Ang Ginoo mausad na iyang challenge nato. Pabungaha ang akong gitanom diha ninyo. Investment sa Ginoo ba? Gi-invest ang Ginoo nato nya kinahanglan nga mobunga. Nya unsa may iyang gi-invest nato? Ang iyang mga pulong, labi na gyud ang iyang mga sugo kaning 10 commandments nga gihisgutan sa atong unang pagbasa. Kumusta man ang 10 commandments diha sa inyong kinabuhi? Mabungahon ba o namatay? Kinsa ninyo ang nakasag-o pa sa 10 commandments? Taas ang kamot. In proper order. Tanawa, di ba? Wa kayo iniisa. Kana kay wa kasag-o pasabot, wa gid na magpabunga sa 10 commandments. Ni ana diri sa atong book of sa atong unang pagbasa, Exodus chapter 20. Nya murag na asad na sa book of Numbers mantingal ito. Utro sa kong wa kasag-o. Number chapter 19 murag nana, no? Gihisgutan sad na pero dili kayo dito kompleto. Ang kani siya mo kompleto kaning Exodus chapter 20. Samaan ang pag-ingon nga ayaw kaibog sa mga butang sa imong isig katao o kaha sa iyang asawa. Na nibunga ba na karon? Oy, daghan kayo mga masinahon. Sinasina gyud. Kaibog ba sa mga balay, masina kas balay, masina kas iyang sakyanan, sa iyang mga alahas. Nya naagi magsinahay, maibog ka sa iyang asawa, urbana. Mo nang uso kay narong kinabitay, online nga kinabitay, na asay actual, magsugod sa online, nya moabot dayon sa actual nga kinabitay. Hastang mga asawa karon 40 na sang kusugang mga bit tungod anang online kanabang kuan ba kanang social media. Sa tinud anay migrabe giron ang mga asawa, labi na mga asawa nga naa ra gyud balay, kamo mga bana ay gimug kumpiyansa kana mga asawang naras balay, daghan kay na sila gikabit sa diha sa online. Ang mga buangon ba? Wa ba kanabang nabilong atong tulo ka klases yuta nga gihisgutan katong agianan, batuon og sampinitan, maunay dili makapabunga sa pulong sa Ginoo. Unsa may mobunga diha nila? Ang pulong sa demonyo. Kanang mga pulong sa garbo, pulong sa kabalaka, kahadlok, attachment sa mga butang o kahilayan sa kalibutan. Naa atong tulo ka yuta. Nya ang maayong yuta matud pa ni Kristo kadtong mga tawo nga naminaw unya nakasabot nya gitranslate sa ilang kinabuhi. Mobunga ba? Kana bang kamaotang motudlo sa 10 commandments? Kamaotang mopuyo ug motudlo, you shall not commit adultery. Karon rampant kaayo kining premarital sex, puyo-puyo, same sex, basta sex. Apil mo gaymi ana usahay. Ano man day kamura day. Kamura day kamaong muyawa-yawa, kamaong man sad mi. Kamura di ay
i-challenge anang gitawag og divine business. Kami sad challenge pod mi. Kusog kitang mo paginansya sa atong mga kwarta, sa atong mga talents. Pero minus kay tag effort pagpaginansya sa pulong sa Ginoo. Lahi ra ba ning pulong sa Ginoo mga igsoon? Nga naman, kung mauni ang mudaghan din hinato, ato dayong mabatunan ang gitawag og lasting happiness, lasting peace, lasting unity, perfect contentment. Ana, muna siya mahitabo. Naba mo ron ani, kaning akong gisgutan. Lasting happiness, lasting peace, lasting unity, o perfect contentment. Na mo ana, wa? Na? Gubot kayo ang kalibutan karon. Siging away. Away sa managtiayon, away sa mga managsuon, away sa mga silingan, away sa mga politicians, away sa mga office workers, away sa mga pari, away sa mga madre, away sa mga organizations ni asimbahan. Purting inawayay. Ambot pila ka bu karon ang wa ka mag-away. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud kasuway nga giaway mo tasang kamot? Kana bang wa mo libak ka, wa mo istoryahig bati. Oh, tanawa pulos gyud mo nakasinati ana. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud mangaway tasang kamot? Kana di gyud mangaway ba? Di gyud mo tubag, di gyud masuko. Una pulos sa dayo. Stilan, no na siya. So na diha ang challenge. Kanus aman ta mo pabunga sa pulong sa Ginoo kung kamaotang mutuman sa sugo sa Ginoo bisan pag kita gipasakitan, bisan pag kita giaway, bisan pag kita gibutang-butangan, ilaron o kaha patyon. Kamaog yapuntang mubuhat sa pulong sa Ginoo. Nya si Kristo ra ba kaning 10 commandments, iya na lang ning gitibuok sa sentro niini. Unsa may sentro sa 10 commandments? Higugmaa ang Dios labaw sa tanan og higugmaa ang imong isig katawo samas imong kaugalingon. Katubitang giilad-ilad ta dinhi katong dihay katubang ingon bang patyon ko. Nya ni resulta hinoon nga nangayo ra day hinabang nya nakahatag pagid ta og pila to atong nahatag atong murag 7,000 6,000 ba to nga nasudlan ko og ok-ok ang sana ang baba siyang anak nya na ospital ang ok-ok wa mamatay nangitlog na noon dito sa laom. Diha sa toy doktor nga nagkuan niya actually pangilad ra man gid to. Na malandong baya ko inako humani adto mutabang pabata kay dinhi manggos ato do na manggota dinhi kanang sistema kung naay mangayo nato diha pasuwaton butang ag address ana number contact number nya nata dinhi social action team or gitawag natong SUACT nga kugihan kay na sila ang main gid nga kugihan kay kanila Brad Fang og si Brad Dennis ila mga kauban. Ila din ang adtoon, ila nang susihon, mulakaw pag kuna sila risgo kay tanan, kuyaw pag mapakag iro kay ila mang yung susihon dito, ila yung tan-awon ba aktual og naas ospital, ila ginang bisitahon og naas bukid, ila ginang adtoon og naguba bag yung balay nana. Karon kay na may mangayo nato nga tuas Davao, tuas Negros, tuas sa ay panang uban. Maglibog ko nako saon kani so nisuway tag tabang-tabang ato mura man tog ilad tong ilang gibuhat di man gud nato maaktual na karon na mangyapoy magsigig text nako karong bunta atong ning text nako atong 21 pagka 24 sa July hangtod gabi akong gireplyan karong buntag ni text na pud siya iya gyapong anak kanini ang naas ospital o nigawas naman tingay sila ngayo o kinabang nya kay di man nato ma-check ito amas agusan nga mlandong ko sa Ginoo Lord sugo nimo gugma mangyod
nya mura man sa basig ilaro na sad ko ani, magkuloy kayo ang kwarta simbahan. Ingon siya naman kay mga online parishioners, i-announce lang na niya ang katong taga dito sa lugar sila nalay mo check o kinsa tong mutabang ana. Amo na roy akong nakitaan nga pamaagi. So ako ning ipahibaw ninyo, nangayog tabang nato ang pasyente si RJ Vizcaya Liano. Ang nag-text ani murag iyang parents wasan magpaila. Nya na ako no ang ilang address sa Trento, Agusan del Sur. Yang cellphone number 0950-345-0733. Nya kamong gustong mutabang ani, nindot gyud inyo gini siyang mabisita, ay mo britsog kontak-kontak ani niya, mo text dayon tagaan day mo GCash number. Kung taga dito mo sa Trento, Agusan del Sur or naamoy mga kaila dito nga maka-check gyud adto ani, nya palihog lang sad mo tabang. Ang kaso ani kay kinahanglan sila og ipa-MRI aron makita gyud og unsay sakit niya. Gipagawas na lang sila sa doktor kay dako na sila og bayronon nya di man sad sila o man sila kwarta nga ikapa sana kana mga laboratory ba nga mahal ba niya. Og naay gusto ninyong mutabang nga taga-Agusan kamo mga online parishioners nato dinhi nga duol aning Trento, Agusan del Sur, bisitahi gid ninyo or pabisitahi gid didto. Ato na lang gining inanion ngano man kinisang mga tao nga nabilong atong tulo kayuta, katong naas agianan, katong batuon o kaning sampinitan, mga maro sad ni sila. Nya kinsa may ilang atakihon, kinsa may ilang luman o kaniganing biktima, ang mga tao nga mabungahon. Kana bang mga tao nga nagpuyo sa pulong sa Ginoo sama natong ni asimbahan, kana mga tao nga mga manggihatagon, mao sa na ilang atakihon, ilan ang ilaron. Parehagod ni Bishop Chupilo Kamomot, akita sa dinhigod ato man ang na-experience, ngayog pliti niya gikan pas prisuhan, puyo-puyo pa dinhi, magpabuta-buta unya. Ang resulta di ay gikuha di ay ang kwartas atong ni Remy kaning akong sekretary, personal secretary. Di ka kitas baso dias lamisa, inig panglimpyo, iyang makahig ang baso nga bildo, mahog kay hap lagi kuno iyang mata, pero ganahan lagi siyang manglimpyo. Kato bang si ari diri katong Edwin nga gikan sa tog si PDRC. Niya pagdangtag pila ka adlaw, ning kalitlag kawagtang dinhi, buta man tato pero kusog man kay ni ikyas. O gida ang pitaka ni Remy nga dito gibutang sa bag nga gisud pag dito sa kabinet. Buta kita pas kabinet, kita pas bag, kita pag yun sa pitaka dito sulod. Nadain taong kwartang Remy nga mga pila to 6,000 ba to kapin, 7,000 ba to anang atakihon ta ba mo narong daghang mga scammers. Kanang mga scammers, kanang mga magsigpangilad nato, kanang mga kurap, kanang mga tulisan, mga kawatan, mga terorista, naana sila nabilong atong tulo ka yuta. Katubang dili mo bunga ang pulong sa Ginoo. Nya kinsa may ilang i-terrorize, kinsa may ilang kawatan, kinsa may ilang ikurap. Ang mga tao nga nagpuyo sa kinabuhi nga Dios nun, party corruption sa atong gobyerno o sa simbahan. Kinsa may ilang, kinsa mang kwarta ilang kawaton, ang kwarta sa mga magbubuhis. Kinsa maning nibayad og buhis, ang mga taong nagsunod sa pulong sa Ginoo. Kinsa maning nangurakot, ang wa mamayad og buhis. Di ba? Nya unsa man nato maningkamot sa ta nga mogamit og wisdom. Atong siguroon nga inig-share nato sa bahandi dinhi sa simbahan naagi tinuod nga prueba, pero di kita kaapas mailad kita, ato na lang sa ginang i-charge to experience. Pero di kita mo balibad og tabang. Muna kamong taga duol-duol anang Trento, Agusan, pangitaan ninyong pasyente nga si RJ Vizcaya Liano na manisil number
ikuan lang ni tawagi or unsaon ninyo, palihog lag search, pero nindot gyud nga naa gyud gitawag og actual physical nga pagbisita o pag-check, pagpruiba kung tinuod ba ang maong panginahanglan. Iampo natos Ginoo nga ingon ani ta ka mabungahon. Nyag magtinabangay na tang tanan niining pagtuman sa sugo sa 10 Commandments nga gisummarize ngadto sa paghigugma sa Dios o paghigugma sa atong isikatawo, adaghan kay tagmadawat nga mga grasya. Morning sa atong pagtuman sa daning pagtabang, daghan sang nitabang nato dinhi na malit og slots. Tanawa pila na atong halin karon, niabot na og 36,565 ka slots. Pakpak 39,435 na lang ka slots ang available og nahibilin. Paspasan tanig palit, labi na gyud mo apil mo aning atong 4-slot challenge kutob karong August 6. Ang atos ang 4-slot challenge as of yesterday niabot na sad og 1,008 ka 4-slot challenge. So pakpak 1,000 raman to akong gipangayo, pero niabot na nasobraan nag 8 ka 4-slot challenge. Basig na pa ni mo abot daghan kay layo-layo pa man ang August 6. Duha pa ka semana tingali dool ka semana. Nya sa ato sa diay YouTube monetization for the month of June, ato nang nadawat ang atong gamay nga or gamay ba ni dako-dako unsa ni nga share niabot og 134,462 pesos. Pakpak. Makatabang na kinis atong charitable activities or expenses. 134,462. Mao nay share sa sige ninyong view, siging like, siging paminaw aning atong mga misa dinhi sa atong YouTube channel nga Padresiano Ubod. Padayon na lang na ninyo ang pag-view ni ana. Kakuan mo Padresiano Ubod, ay mo to atong nga naong pakita tong atong YouTube channel ato mo sa nang gi-post dinhi. Naray 160 na ka 1,000 ka subscribers. Nya kung magsige lang gitag view ana, sige tag paminaw sa whole gyud nga mga misa, whole nga homily, na pag-homily with subtitle nga English, pang share na ninyo, na anay share nga monetization nato. Nya ato sa nang gamiton para sa atong charitable fund. 134,000 sa buwan sa Hunyo is not anymore a small amount and blessing. Daghan na kay ta nagmatabangan. Salamat kayo sa YouTube channel or YouTube nga corporation nga doon na sila ingon ani nga pamaagi sa pag-share. Mo na gitawag nato online business. Pero maka-share sad ta. Kamo wala na mo anay himuon, sige lang mong view. Ana, wa na mo'y kuot-kuot sa inyong bulsa. Kada adlaw sige lang gyud mong view, sige mong like, share, subscribe. Maura ginay buhaton, makatabang na mo sa atong simbahan o sa atong katilingban. Ato nang ipasalig dinhi nga ato nang i-handle with care, with love, obedience to God, and obedience to our authority sa simbahan. Mo nang doon na dyan ko i-announce dinhi, kung saan na siya, transparency, para makita ninyo pilay na sulod niya i-announce po na ako ang tanan na to expenses. Ako lang yang i-highlight og pilay atong sa monthly na to nga financial report, i-highlight lang niya na nako og pilay ato mga charitable fund og sa project nga mga expenses. In summary lang ba para makita po ninyo ang atong gipang hain na to gidapat ang mga bahandi nga inyong gi-share dinhi sa atong simbahan. Mao ni part sa pagtuman sa pulong sa Ginoo.
gilingi ay mong tupad na magsige na tag view sa Padresiano Ubod ha. Ana lang gud view. Pero sa tinud anay, kung magsige mo view diha sa atong YouTube nga channel kanang Padresiano Ubod, mga misa man na nato diha humili. So pulong na as Ginoo ang inyong givyo, makat-on mo, magiyahan og ma-bless gid mo ana. Nya ni ari nato atong niaging adlaw, ingon gid siya, Father, ang akong igsuon nga sobra na mga 20 ka tuig nga nagpuyo-puyo, nahurot ng among tanang convincing power aron magpakasal. Wa gyud nagpakasal. Pero karon Father, nagpakasal kaysa sige niyang paminaw anang imong wali. Nalingaw kay siya, na-convince gyud Father, ang imo yung wali mo ay nakapahumok siyang kasing-kasing, kami nahutdan mis abilidad, wa gid na mo pakasal, karon nakasal na. Oh, pakpakan na to. Lipay kay ko sa iyang gi-text nako, ninduta god, luwas na gito, pwede na to mga matay. Oh, nya daghan kay ma-bless kanang inyong mga anak, papaminawa na sige sa humili, di ba mabuutan na, kusog na kay na mutabang ninyo. Kana sa mga ginikanan ng mga yaw-yawan kayo, kamong mga anak, papaminaw aragonan ninyo, inama, paminaw aragonan ng kuan ni Padresiano. Nawa, di ba, muhilom lagi na. Kaya ano man, sudlan man ang Espiritu Santo, mawa nang yawa, tungod sa pulong sa Ginoo, kanang inyong mga silingan nga kusog kay manglibak, butang irago nagtrumpa inyong balay nya i-play ang atong kaning kuan kaning atong misa kada adlaw, iatubang gid ngadto ang trumpa inyong sa nang katungod na nawa makabati na hunong lagi nagpanglibak lagi. Nabi tay mga marketplaces, amot diya ba to sa carbon market o tabuan ba to nga naa kuno dihay tig play yun nga pakusgan gina niya iyang kuan tangan ginyag speaker nga dako ba magpundok sa kuno hastang mga standby hasta nang naa mga kawatan kana mga snatcher mupundok ingon sa kuno yawa gining paria mana. Pero magkatawa ba kanindot ana nya ana pagid mo mobyo sa Padresiano ade na sa share dire na spread pa ang word of God, mubunga sa na dito nila, pagkanindota, ato ning buhaton, tibok kalibutan, ato ning buhaton. Ngayon, imbitar na kong patay gahapon, niya dugay na kayo miwa magkita, ingon sa Pader, proud kay kunimo, tibok kalibutan naman ka, sikat naman kay kas tibok kalibutan, ako mga relatives, ako mga friends, dito sa Canada, Australia, Amerika, bisag dayan, nakailam sila nimo. Nako, anak gina, basta hapit na ta mga matay. Ingon sa simba ko, nako, lison naman gani kaglakaw. Ang nagmisa, makog patay. May nalanang mo pa ta mamatay, manuntas tibo kalibutan. Og pinaagi na nining social media nga gigamit nato sa Diyos noon nga paggamit. Manindog ta.